Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong kilom-kilom atong isgutan ang pagpanggawas na sa mga defenders ni Apollo Quiboloy. Kapina 36 oras human sa paglusad ining lapad nga operasyon sa kapulisan pagsikop ni Apollo Quiboloy. Wa patay notisya nga nadawat nga nakita na si Quiboloy o bisan kinsa sa iyang kaubang mga sinumbong diha sa 30 hektaryas nila nga compound sa siyudad sa Davao. Pero karon itumaw na ang plano sa kapulisan nga indefinite or mulungtad ng pila ka adlaw ang ilang pag-istar diha hangtod mahutdag supply sa pagkaon ug wa na ilaing kapilian si Quiboloy ug mga sinumbong gawas sa pagmagawas gikan sa ilang mga taguanan. Ay doon unsaon na sa pagpatuman sa kapulisan, ila bang hinahinayan o papapahawa ang mga mulupyo. Kaya mga mulupyo nga unang gutumon, manggawas na, mangitag pagkaon sa gawas, di na nila pabalikon sa pagsud. Di ba na kalapasan sa mga tawhanong katungod, sa mga nagpuyo, pila man na ka mga pamilya ang maapektuhan kung mauni ang plano sa kapulisan nga lunusan nila gutom si Apollo Quiboloy hantod nga mapugod sa pagawas. Or maunhan nila og pangita og locate, matultulan na nila ang taguanan ni Quiboloy kung nalukop ng gidilag susi ang tibuok nga compound. Karong adlaw sab dunay labing dako nga development, dunay gidudahan mga biktima sa human trafficking nga gitanggong ni Quiboloy diha sud sa compound na luwas sa kapulisan karong adlaw. So posible di lang ang mga pinangita sa balaod, ang mga gihulagway nga high-profile fugitives gipanguluhan ni Apollo Quiboloy ang naa sa sud, posible naa sa sud ang mga biktima sa human trafficking. Kato mga gipugos pagpasakop sa iyang grupo ug wa na tuguti nga magkagawas. Atong subayon ang pasiun ng mga detalye ining giingo mga biktima sa human trafficking nga naluwas sa kapulisan karong adlaw gikan sa compound ni Quiboloy. Karong gabi una sab atong basahon sa kinatibuk-an ang opisyal nga mga pamahayag nilang kanhi presidente Rodrigo Duterte, siyang anak nga si Vice Presidente Rodrigo Duterte nga pulos na nalipod ni Apollo Quiboloy. Sila ang mga Quiboloy Defenders nga atong susihon ang ilang baruganan pulos ni mga press statements. Nagsunod ni ang ilang mga press statements nga gilwatan. Wa sila pakita, wa sila mag-press con, niluwat lang sila, ni perma lang sila o mga press statements. Ato sang susihon ang baruganan sa Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter. Unsay baruganan sa mga abogado sa Davao, ining pasangil nga illegal ang operasyon sa kapulisan nga nasubraan ra ang puwersa ilang gigamit batok sa mga dumadaping ni Quiboloy o nga nasubrahan ra sa pagsukol ni Quiboloy. Tan-awar ko ng video na sa mga sakop ni Quiboloy, tan-awar ko unsa ula pagtulisok ang mga pulis. Bilib ka sa mga pulis, wa mo sibog ang mga pulis, mutiad lag jutay para di maabot sa tulisok, pero wa ni baos, wa ni almas kapulisan. Ato sang susihon ang pamahayag sa Commission on Human Rights. Kaya ang CHR nagsusi sa sitwasyon, sila naman gihasi sa mga dumadapig ni Quiboloy. Imbis silang hangpon ang Commission on Human Rights nga nagsusi unsa ilang sitwasyon dito ba sila abusuhi sa kapulisan, ang investigador nino sa CHR mo ilang gilutos. Tanaw ron sa kasalbahis ni mga dumadapig ni Quiboloy. Feeling hawd gid sila. Samtang usa sa mga dean sa College of Law dito sa Davao ni luwat sa buong pamahayag na kung gusto sa grupo ni Quiboloy nga mahatagan siya kahigayonan pagpanalipod siyang kaugalingon, mo-commence lang ang proseso nga makapanalipod na si Quiboloy siyang tawhanong katungod pinagi sa pag-surrender. Kaya di makairog ang iya mga kaso batok ni Quiboloy kundi siya mo surrender. O di siya makapanalipod siyang kaugalingon kundi mahusay ang iya mga kaso. Samtang mga human rights groups dito sa Davao nga gitulisok sa mga dumadapig ni Quiboloy, hain naman mo nganong inyo raman migpasagdan gidaog-daog na sa kapulisan dinhi. Dunay nindot kay tubag ang mga human rights groups sa Davao nganong wa sila mo ipon sa mga sakop ni Quiboloy pagprotesta sa batok sa operasyon sa kapulisan. Kuyugumi karong gabi una ining latest developments sa sitwasyon dito sa compound ni Apollo Quiboloy sa siyudad sa Davao. Kapin 36 oras na human gilusad ang operasyon pasado alas 5 gahapon sa kadlawon, wa pa gihapoy timaan nga nakita na si Apollo Quiboloy ug bisan usa sa iyang kauban nga mga sinumbong.
Matud sa pangu sa operasyon sa kapulisan nga si Police Brigadier General Nicolas Torre III na mo'y Regional Director sa kapulisan sa Davao Region nga ila karong padayong gisiksik ang kinatibuk-an sa teritoryo sa compound ni Quiboloy. Pero doon kasaliga mga tinubdan ang Minda News, usa ni sa mga news organizations nga nagbase sa Mindanao, nga ang plano mao ang pabilin sud sa pila ka adlaw diha sa compound ni Quiboloy. Ang kapulisan dili mo pahawa diha sa mosunod nga mga adlaw. Laing report sa Rappler karong hapon nagbutiyag nga tugutan o pabuton sa kapulisan malunusan sa gutom si Quiboloy o kaubanan aron wa na sila laing kapilian gawas sa pagpanggawas o pagsurrender ngadto sa kapulisan. Brutal kining maong plano pero labihan kayano. Unsaon man pila man kaadlaw una mahutdag supply sa pagkaon ug tubig ug ubang patakang panginhanglan si Apollo Quiboloy diha sa sud. Kuna amang siya sa sud. Unsa man itay mahitabo sa mga mulupyo diha sud sa compound nga nagsalig diha sa ilang mga Pinoyanan, naa diha ilang inadlaw nga mga panginabuhi. Kay sa atong nasabdan ang tag-iya ining tibok compound mao ang Kingdom of Jesus Christ, kining grupo ni Apollo Quiboloy. Wa ta kahibaon sa kondisyon diha, libre ba ang pagpuyo sa mga mulupyo? Nag-abang ba na sila sa mga bahay nga ilang giokupahan? Suldado ba na sila ni Apollo Quiboloy? Asa man unsa may ilang mga panginabuhi? Makatrabaho ba sila sa gawas niya mo pauli lang diha sa ilang panimay para nga mga tuog or magpahuway uban sa ilang mga bata? O tinuod ba nang i-deploy sila sa kadalanan aron nga mamaligya o bisan unsa magpakilimos ng uban kay gikutahan sila og koleksyon sa organisasyon ni Apollo Quiboloy. Wa pa na maklaro pero I don't know unsay implikasyon in plano sa kapulisan ngadto sa ordinaryo nga mga mulupyo nga dili mga pinangita sa balaod, inosente nga mga sakop sa religious organization ni Quiboloy ang KOJC. O wa pa sa konfirmasyon ng kapulisan tinuod ba ning planuha nga ilang paabuton nga magutman si Quiboloy aron focus na lang sa paggawas o pagsurrender sa kapulisan. Pero naniguro si General Torre na naagyod si Quiboloy sa sud. Otherwise, mato ni Torre, di sila hilabtan sa mga sakop ni Quiboloy. Gipasagdan unta sila diha nga ni siksik sa bisan asa nga bahin sa compound. Nganong babagan man sila kada lakang nila, kada liko nila, kada liwag nilang direksyon. Nganong sigihan man sila tulisok, sigihan sila lalis, sigihan man sila og lipat-lipat sa mga dubadeping ni Quiboloy. Mo ni nakapadugang sila pagduda nga si Quiboloy naagyod sa sud. Kay kung wa pas Quiboloy diha sa sud, wa na, way samok diya sa sud. Matod ni Torre na kumbinser siya nga si Quiboloy na aras sa sud, nagsige nagbalhin-balhin og taguanan diya sa sud, nangita lang yun ng opportunity kanusa siya makagawas. Katong mga pangagpas nga kanang mga underground tunnels sa compound ni Quiboloy tuwa na mo gawas sa lagyo kayo, I don't know, na natultulan na ba na, nasilyuhan na ba ng tanan sa kapulisan. Ingon si General Torre, daghan kayong mga lipat-lipat nga gihimo ang mga dubadbig ni Quiboloy. Nakadungog sila nga si Quiboloy kuno sininaan o binabay. Aron dili mailhan, magwig kuno si Quiboloy, mugawas, magpakaroon mugawas, magpakaroon ng katiguang nga babay, magpakaroon ng masakiton, aron nga dili kayo sitahon, dili kayo usisahon sa kapulisan. Muna tanang mga hamtong nga babay nga mugawas, ilag yung susihon, tinuod ba nga hamtong nga babay, tinuod ba nga babay. Doon na say report nga si Quiboloy nag-uniforme og nurse. Mukuyog kuno sa mga nurses sa paggawas kay doon ay medical emergency nga atimanon or magparilibo na sa ilang mga kauban. So, tanan sa mga mag-uniforme og nurse gi istrikto na sab sa kapulisan. So, bisan unsa lay mga kasayuran nga nakuha sa kapulisan gikan mismo diha sa sud. Kay ni angkon si Torre, doon na mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ nga mo'y nihatag nila og kasayuran. Pero kini kunong ilang informants nga taga-sud nga nagtinguha makakuha ng 10 milyones pesos nga premyo kung madakpan si Apollo Quiboloy, wa na ron makasiguro hain si Quiboloy. Kay sila mismo nalipat na sa daghan kaayo nga mga taguanan ni Quiboloy nga gibugna diha sa Kingdom of Jesus Christ. So kana mao mga taguanan gihimo na nga ang nakahibaw kadturang labing suhito, kadturang labing suod, kadturang labing sinaligan ni Quiboloy. Why kasayuran ana ang ordinaryo nga mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ. So man nakalisod sa ilang trabaho karon sa kapulisan. Pero giklaro ni General Torre nga kung
Nagtuo si Quiboloy kapuyan ang kapolisan o mubiya ang kapolisan bisag di siya mo surrender, sayop siya. Matud niya ang kapolisan determinado nga magpabilin hangtod dili madakpan si Apollo Quiboloy. Ug ang ilang warrant of arrest batok ni Quiboloy magpabiling balido sa kinatibuk-an sa ilang operasyon. Gawas lang kung ang mga abogado ni Quiboloy moadto sa korte magmalampuson sa pagpabasura ini mga kaso batok niya. Pero samtang naapay kaso si Quiboloy, samtang epektibo pa ang warrant of arrest batok niya, matod ni General Torre, obligado ang kapulisan sa pagpatuman sa arrest warrant pagdakop ni Apollo Quiboloy. Ang laing timaan ni General Torre nga si Quiboloy naagid sa sud, ang ila kuno mga sakop pagsud gyud gibabagan og backhoe, heavy equipment. Makitaan mo sa litrato na sa sud na mga heavy equipment sa sud kay ongoing man ang construction sa dagko kay mga buildings diya sa compound ni Apollo Quiboloy. Gibabangan kuno silang backhoe na samdan gud ang usas mga pulis. Kay pag atraka nila, babagman ang backhoe nila, wa man sila dagan sa backhoe. Dako ako nog samad sa usas mga pulis. Usa no ka pulis lawom kay samad sa iyang kamot. Kaya medyo sugatan talaga. May mga 14 inches ang inabot ng kamay ng isang tao natin. 14 ka pulgada ang gitason sa samad. Abot na gadlas ba niyo? Nahiwa gid in town ang kamot ining usas mga sakop sa kapulisan. Sa pikas nga bahin, ang abogado sa grupo ni Quiboloy, si Attorney Israelito Torion niingon, gigamitan gyud silang tirgas. Samtang nagpadayon pa kuno sabot-sabot diri sa atubangan nga gate, nisud na mga pulis dito sa luyo sa compound og gipabutan og tirgas ang mga molupyo, mao kuno toy nakapatay atong usas mga sakop. Mao isulti ni Attorney Torion. Gawas kuno atong namatay, dunay nasamdan nga ilang mga sakop, nga pangos kuno, nga bunog ang ilang mga sakop, na kuyapan ang ilang mga sakop. Upat kuno ka mga individual ang nahiagom sab og heart attack. Unya, upat ka mga bata ang dunay severe anxiety attacks. Ya dunay 16 ka mga tao nga pangos tungod sa paggamit og puwersa sa kapulisan. Sa rin gipangitaan siya, hayman ng mga pasyente. Wa siya ikapakita. Although na sila mga litrato nga na gara sila ang mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ. Pero gipanghimakak ni General Torre nga nigamit sila og tear gas. Maton ni Torre, ang mga sakop hinuon ni Apollo Quiboloy mo nigamit og mga fire extinguisher. Gipasiritan ang mga pulis og fire extinguisher. May na lang nasagang sa kapulisan, wa sila mga unsa sa pag-atake sa mga sakop ni Apollo Quiboloy. Og giklaro ni Torre nga sa ilang investigasyon why direkta nga kontak kadtong lalaki nga namatay sa mga sakop sa kapulisan. Namatay to maong lalaki kay wa toy tulganay. Gipagwardya diya sa luyo bisan kun dunay siya heart condition. Ug tungod siyang kuwang og tuog, ug tungod siyang sakit sa kasing-kasing, posible mo toy kombinasyon ngano nga giatake siya sa iyang kasing-kasing sa pag dayong sud na sa kapulisan diya sa luyo nga bahin sa compound. So mao na ang latest sa murani og duwa sa tago-tago kay kumbinsido si General Torre, si Quiboloy nagsilag paniid ahain ang kapulisan niya adto siya tago sa mga lugar nga di maabot pa sa kapulisan. So wa kuno ni si Quiboloy magpundo sa kalugar. Kay hadlok siya ma-detect aning ilang radar o kining ilang motion detectors nga digida sa kapulisan. So murang na overhype ra sa ning motion detectors kun hantod karon wa silang katultol kun naa man magtago sila og yuta. Kun may mga tunnels diha, mga langob, mga sekreto, mga taguanan si Apollo Quiboloy. So padahintang magbantay ini sitwasyon diha sa compound ni Quiboloy sa siyudad sa Davao. Pero dunay development nga posible makapausab sa direksyon sa operasyon sa kapulisan nga posibleng di lang di ay si Apollo Quiboloy o ubang mga sinumbong ana diha sa sud, posible nga naasab diha ang mga biktima sa human trafficking ni Apollo Quiboloy. Kay doon may mga sakop si Quiboloy nga giingong gipugos pagpamimbro o gipugos pagpabilin bisag di na sila ganahan. Gusto na sila manggawas
Human sila gipanglugos, human sila gipanghilabtan, human sila gipangwartahan, wala sila makasabot sa direksyon sa organisasyon, gusto na sila manggawas, gipugnan sila allegedly ni Apollo Quiboloy ug sa iya mga sinaligan ug gitanggong diha sud sa compound. Pipila sa mga biktima gikatawong naluwas sa kapulisan karong adlaw. Matod sa Philippine National Police Women and Children Protection Desk ug sa Department of Social Welfare and Development, nilusad sila og rescue operation tungod sa pasangil nga dunay trafficking in person diha sa sud sa compound. Ang inahan ug anak gida ngadto sa DSWD Region 11 office diha sa siyudad sa Davao. Susi na karon unsay mga sirkumstansya, giunsa sila pagkabiktima, tinuod ba sila nga mga biktima sa human trafficking diha sa grupo ni Quiboloy. So kung mapamatud-an nga dunay mga biktima diha sa human trafficking, musamot madugangan pa ang mga kaso ni Apollo Quiboloy ug mahimong mas mapuslanon kining operasyon sa kapulisan. Nga di lang di ay si Quiboloy, posible hastang iya mga biktima na diha gitanggong sud sa compound. Karon ato nang basahon sa kinatibuk-an at muhatag-tag reaksyon sa statement ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Giluwatan niya kagabi pagkahuman sa atong broadcast. Sunod ini ato sang basahon ang kinatibuk-an sa statement siyang anak si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Mao ni ang sulti sa press statement, written press statement ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Our country has never been in a more tragic state as it is today. Rights have been trampled upon and our laws derided. Early today, elements of the Philippine National Police Regional Office, led by General Nicolas Torre III, forced their way into the Kingdom of Jesus Christ compound, which resulted to a violent confrontation and the unfortunate death of one KOJC member and the requiring of immediate medical attention of many others. We sympathize with the members of the KOJC for having become victims of political harassment, persecution, violence, and abuse of authority. This certainly puts a dark stain on the hands of those involved in today's incident, led by no less than the top police official of the region. We call on the remaining decent and patriotic members of our government not to allow themselves to be used and to be abusive and violent in enforcing illegal orders. We call on all Filipinos, regardless of political persuasions, to offer prayers for peace and justice and to spare our people of the unwarranted tension brought about by the reign of fear and terror by people sworn to uphold the law and protect the citizens of this country. Again, let us ask this administration how it can guarantee the preservation of the constitutional rights of our fellow Filipinos, when even the most fundamental of these rights are being blatantly violated. Muna ang kinatibukan na statement ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa niya gi-specify nganong illegal ning order pagpadakop ni Quiboloy. Kung illegal pa, niilaw ta ning question nga sa korte. As a lawyer, kahibaw siya nga doon na sila legal remedy. Pag-question ani nga to sa higher court, doon na ba sila petition? Pag-question sa arrest warrant, batok ni Apollo Quiboloy, nakakuha ba sila og order sa Supreme Court nga nag-nullify sa warrant of arrest? Ngano mo ingon man siya nga illegal ang warrant of arrest? He is supposed to be a lawyer. Siya nahibaw nga balido ang warrant of arrest hangtod bakwion sa korte. So hangtod na warrant of arrest batok ni Apollo Quiboloy, obligado ang kapulisan pagpatuman sa maong arrest warrant batok ni Quiboloy o sa ubang mga sinumbong. Pero may nakaisikan ni Presidente Rodrigo Duterte manghisgot og human rights. May na siya manghisgot og pangabuso sa mga tawhanong katungod. Tuguti, akong basahon ninyo ang iyang statement atong 2017. Sa ikaduhang tuig siyang presidency. Nagtungkaw siya sa Malacañang. Mao ni sulti. You bleed for the sons of katong iyang PI na balikas. How many? 3,000? I will kill more. 2017 ya. So ang latest, ang ihap sa nangamatay na sa extrajudicial killings atong 2017, 3,000. Ingon siya, punan pa na nako. Mupatay pa kong dugang. Mo na isulti in 2017.
Naghisgot siya human rights? Naghisgot siya rule of law? Iyang gipasangilan ng kapulisan, nagbudhi sa ilang panumpa pagpatigbabaw sa balaod. Siya, mo'y presidente, siya chief executive officer sa nasod. Siya implementor-in-chief sa atong mga balaod sa Pilipinas nga nalipod sa atong basic human rights. Unya mao ni ang silutihan in 2017, pili patay 3,000, patay pagugdugang. Giusban pa na niya 2018. No, 2019, 2 years later. So ikatulo na ning tuig siyang presidency. October 18, 2019. Matod ni Duterte. Matod niya, iyang gisugo si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Kini Jovi Espinido, taga Sugbo ni. Nga iyang gitudlo pagka-hepes kapulisan sa Bacolod adtong 2019. Ingon siya, I ordered Lieutenant Colonel Jovi Espinido to start killing in his newly assigned jurisdiction in Bacolod City. Siya nisulti ana ha. Na akong gisugo si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, sugod na pinatyanay diha sa Bacolod sa imong bagong assignment. Mato ni Duterte, I said, go there and you are free to kill everybody. Adtos Bacolod, ikaw na hepe dito, patya bisang kinsa. PI, na malikas na siya. Start killing there. Sugod ng pinatyanay dito. The two of us will then go to jail. Kuyugan tika, mga priso ka. Mga priso na duha. Sa samang diskurso, niingon si Duterte, I do not care about human rights. Siyempre statement, ba na kayo siya mo hisugot ng human rights. Pero atong 2019, niingon siya, Why lami ng human rights? I do not care about human rights. Mato ni Duterte, I issued a shoot-to-kill order against drug suspects. Akong gisugo kapulisan, patya ang mga durugista. Og nisaad si Duterte to keep his shoot-to-kill order until the last day of my term, if I'm still alive by then. Hantod kung matapos yung tenor, kubuhi pa siya, pinatyanay, papatay niya ang mga durugista. Gidudahang mga durugista. Way husay-husay, way kaso ipasaka ba ito? Patay. Karon maghisgot siya human rights. Ni puno pas Duterte, at gihapon ning 2019. I don't care about human rights, believe me. Iya dyan gibalik-balik. Shoot to kill order, tatya tanan, way lami ng tawanong katungod. Nya karon, kay wa naman siya sa gahom. Outside ako lambo naman siya sa Malacanang, may na kay siya maghisgot og human rights. May na kay siya maghisgot og rule of law. Karon atong basahon sa kinatibukan ang statement siyang anak, si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Hindi ko tinututulan ang implementasyon ng anumang warrant of arrest na naaayon sa batas. Ngunit kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan at mga deboto ng Kingdom of Jesus Christ, KOJC. I vehemently condemn the gross abuse of police power in the takeover of the KOJC compound earlier today, which led to the harassment of religious worshippers, the abuse of minors, and the unnecessary loss of life. These acts are not only a blatant violation of constitutionally protected rights, but a betrayal of the trust that we Filipinos place in the very institution sworn to protect and serve us. Hindi ko rin maiwasang matanong sa sarili kung ang paggamit ba ng di pangkaraniwang puwersa at di makatarungang pang-aabuso sa ordinaryong Pilipino upang maipatupad ang naturang warrant of arrest ay dahil sa ang akusado ay isang kilalang Duterte supporter. Kung nais ko ring humingi ng kapatawaran sa lahat ng miyembro, deboto at bumubuo ng Kingdom of Jesus Christ sa paghikayat at pakiusap ko sa inyong iboto si Bongbong Marcos Jr. noong 2022. Naway mapatawad ninyo ako. You deserve better. Filipinos deserve better. Syukran. Mamuna niya syukran. Kadang minuslim sa peace. Tuguti akong
taksa-taksaon pag-react sa statement. Mo to ang kinatibukan nga statement. Mo-react lang ko sa iyang unang bahin sa iyang statement. Niingon siya nga gikondenar niya ang pag-abuso sa mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ. Mga deboto sa Kingdom of Jesus Christ. Ano sa may deboto? Nani mga santos ang Kingdom of Jesus Christ? Ano naman sila mga devotees? Ang deboto, ako naibawaan sa simbahang Katoliko, tungkol doon natin mga santo o mga santa. Deboto ni Senyor Santo Niño, deboto ni Santa Maria, deboto ni San Jose, deboto ni San Nicolas, Santo Tomas de Villanueva, deboto ni Padre Pio, ni St. John Paul II, o guban pa, ng mga santos sa simbahang Katoliko. Ganun na deboto naman diya sa Kingdom of Jesus Christ. Niingon siya, ang nasakitan ko no sa pag-atake sa kapulisan ang mga nitambong og religious services diha sa KOGC. Sa nagmisa diha sa KOGC atol sa pagpangronda. Kinsa may nagwali? Religious worshippers. Girunda ang apil ang simbahan. Na simbahan diha sa sud. Gibungkag ang ilang hasta mga abogado ang mapasangil ana. Diin man ni si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Giabusuhan ko no ang mga minors. Yun sa pag-abuso, gipangkulata, gipansukmag. I mean, lahap kay ba iya mga pasangil, pero wala siya mga detalye. O labos tanan, wala siya ebidensya. And she's supposed to be a lawyer. Pareha siyang amahan, abogada, supposedly, si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Di ka ang mga training sa mga abogado-abogada, di ka magpataka o pasangil kung wala kay mga ebidensya. Kung sa may ang ebidensya, kinsa may mga bata ang iabusuhan. Niingon sa siya nga, di ba kuno gipasakitan ang mga sakop sa KOGC kay ang ilang pangu si Apollo Quiboloy Duterte supporter. Doon na gini-tendency si VP Sara, bisan unsay mahitabo, iyang isipon nga all about her, all about her family. Bisan unsa. Investigasyon sa Kongreso, political harassment sa mga Duterte. Karon girundas Quiboloy tungod kay si Quiboloy Duterte supporter. Gibisto ang iyang biyahe sa Germany kay Duterte siya. Apiki gyud ang ilang pamilya. Gipasangilan si Pulong Duterte nga appeal sa drug smuggling. Giatake ang mga Duterte. It's all about her and it's all about their family. So duda ko, dunay unsay mga mahitabo dias Davao, iyang isipon nga hulga nila mga Duterte. Kakuyaw, no? Kung mauna na ilang frame of mind, nga ang tanan na lang mga butang parte nila, na sila na lang yung bida, sila na lang yung importante, pagkapi na lang tanan sa ilang kalibutan. Ngayo siya pasaylo sa mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ nganong nangampanya siya, iya silang gikumbinser nga mobotar ni Bongbong Marcos. Angay juga mangayog pasaylo kay nabalik ang anak sa diktador sa Malacañang. Dako kay nang sa ninyong mga Duterte o nakatabang mong dako nga nabalik ang mga Marcos diya sa Malacañang. Dili sila angay mahibalik, angay sila mabalhog sa prisuhan tungod sa dakong kawat himo sa ilang amahan na si Ferdinand Marcos Sr. ug sa ilang inahan buhi pa man si Imelda Romualdez Marcos, sila'y labing kawatan nga magtiayon sa atong kasaysayan sa Pilipinas. Ug kamong mga Duterte dako kay mong papel pagpabalik nila sa gahom. Karong mabalik sa gahom kuyaw kay di na gustong muukang. Kamo mamisto na sangil nga ang mga Marcos di na ganahan mo pahawa sa gahom even beyond 2028. In fact, mao na isos mga rason sa inyong panagsungi. So angay ka mangayo og pasaylo. Tinuod, di lang sa Kingdom of Jesus Christ, hasta sa imong 32 milyones pa ka mga botante. Ug 31 milyones nga imo na kumpensar pagbotar kung tinuod man tong eleksyon na sa 2022. Pero, nganong adto man ka mga ipasaylo sa mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ? Kami, nakatawhang Pilipinon, ubay-ubay naman sa ning inyong mga atrasong mga Duterte, di ka mangayog pasaylo na mo. Sugdan na to dias Davao.
pila ka libo ka kinabuhi des Davao inyong giutang pinagi sa Davao Death Squad. Di ka mga ipasaylos mga tagtungod sa mga biktima sa DDS, Dias Davao. Nahimo man kang mayor, gipadayon man nimo ang Davao Death Squad sa diyang na mayor ka in 2010. Mao nang naapil ka ro sa investigasyon sa International Criminal Court. Di ka mga ipasaylos taga Davao. Paglingkod yun mo pagka vice presidente, ngayo din kag confidential funds, gihatagan kag 125 million pesos, gigasto nimo, gihurot nimo, gitilok nimo, gititi nimo in just 11 days. Di ka mga ipasaylo sa mga magbubuhis na Pilipinhon, nga hantod karon natinga, giunsa man yung paghurot, giunsa man yung paghamong. Imong gihabhab ang 125 milyones pesos na hurot yun og 11 ka adlaw. Wa gyud pa abtag 12 days of Christmas. Kay Disyembre mo ito mo gihurot. Di ka mga ipasaylo. Saway ko kaikog di mong pagwari-wari sa kwarta sa katawhang Pilipinhon. Ang taga-Kingdom of Jesus Christ yung pangayuan ni mong pasaylo. BP Sara, di ka mga ipasaylo sa mga nalumo sa baha sa Metro Manila nga imong gibiyaan kay tan-aw kas konsyerto ni Taylor Swift atong niaging buwan. Nganong taga KOGC ra may pangayo ang pasaylo? Pangayo pasaylo palihog sa mga biktimas katalagman nga imong gibiyaan kay gipalabi nimong bakasyon sa imong pamilya dito sa Germany na mahimo ra gyud tong i-postpone. Mahimo ra man gyud tong ilangay pila ka adlaw mo simpatiya lang una kas mga biktimas baha. Nya kamos Davao may dako ka yung problema sa baha, unsa imong natabang sa mga biktima. So pagka maglipay-lipay dito sa konsyerto ni Taylor Swift. Kasi kung imong gituman ang imong kaugalingong diskurso, katulog ka mag-usab-usab og attire. Kada ira kuno sa kantang Taylor Swift, mag-usab siya og attire. Inig usab kuno sa sinina ang Taylor Swift, mag-usab siya og attire. Mao na isulti siyang diskurso. Na kung makakita siya konsyerto og Taylor Swift, mag-ili siya katulo. Mag-andam siya tulo ka attire. Magrepresentar sa mga iras sa kasikat ni Taylor Swift. Di ka mga ipasaylo sa mga biktimas katalagman nga imong gibiyaan. So kuhay sa imong libro na nag-inunungay ang kwago o ang piriko. Ikaw po tinimong sibat, pero tinimong layas atol sa katalagman dinis Pilipinas. O Vice President Sara Duterte Carpio, di ka mga ipasaylo sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Di ka mga ipasaylo sa mga sakop sa Philippine Coast Guard. Di ka mga ipasaylo sa mga sakop sa Philippine Navy. Apila ito itong naputlas kumangko tungod sa pagpanghasi, tungod sa pagpangilog. Pintas nga pagbinasto sa China diya sa West Philippine Sea. Ngano ang taga-Kingdom of Jesus Christ na may imo pangayo ang pasaylo? Dako kay kakatraso sa West Philippine Sea. Pila na nakatuig ang panaugdaog nato diya. Wa jud kay bisag gamay na lang tingog. Bisag ik na lang. Ni-greet hinuon kang Mandarin sa anibersaryo sa People's Republic of China. Usa to ka kaposta sa China? Vice President Sara Duterte Carpio, nganong taga KOJC na may imong gipangayo ang pasaylo na ay mga babay nga mga sakop si Quiboloy, mga bata ng uban niyang gipang na masangil nga iyang gipang lugos, iyang gipanamastamasan, iyang gipahimuslan, iyang gipangwartahan, iyang gipangdagmalan, iyang gipang abusuhan. Ikaw babay kang dako, nahimo kang Secretary of Education. Makaako ka mga gagmayng bata, mga huyang nga mga babay gipang lugos ni Quiboloy. Wa ka mga ipasaylo nila. Natuwa ka dapig sa gipasaylang rapist. Tuwa ka mo dapig sa gipasaylang nag-abuso sa inosente itaw nga mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ. Vice President Sara Duterte Carpio, nganong KOGC members ra may imo pangayo ang pasaylo? Di ka mga pasaylo sa mga biktima sa bangis nga krimen sa Pogo? Sa mga biktima sa human trafficking? Gipang-ilad nindot kay mga trabaho dako kay suldo pag gipanghimo day mga scammers diya sa mga Pogo hubs nga gilisensyahan sa imong amahan? Pila ka gatos ka mga pogos ang gihangop, giimbitar o gilisensyahan sa imong amahan sukad pag-asumay rin Malacañang atong 2016.
pila ka gatos, pila ka libo ka mga Pilipino o mga langyaw na biktima sa bangis nga mga krimen sa mga pogo dinis ato, human trafficking, scamming activities, prostitution dens, kidnap for ransom. Di ka mga igpasaylo sa mga biktima sa inyong pataka nga lagda gitugutan niyo mga pogo rin. Gidid-an ang pogo sa ubang kanasuran, inyo ging welcome dinis Pilipinas karon nagsapupo patas dako kayong hugaw, higanti kayong gisalin ninyong baho ini mga operasyon sa pogo. Di ka mga pasaylo sa mga biktima sa pogo. Kasi mutingog lang ka para sa imong pamilya, mutingog lang ka para sa imong pamulitika. And finally, Vice President Sara Duterte Carpio, di ka mga pasaylo sa mga bata. Patindaghan mo sayop ang imong libro, sayop ang spelling, sayop ang grammar, sayop ang factual consistencies. Hastang anahaw, imong gihimong banahaw. Napakunoy linya ng libro nga itaguyod ang unsabay Tagalog sa nest. Itaguyod ang pugad. Itaguyod ang pugad. Ang itaguyod, akong gigugol, ang in English sa itaguyod is to promote. Unsa i-promote ang salag, ang sag, ang Pinoyanan sa kwago, i-promote yun. O imbis itaguyod ato ibutang itayo. Or gawin, himuon ang sag. Dili kay i-promote ang sag. Nabugoy pong i-promote ang sag. I-promote nimo ang kausa. Sama sa imong pag-promote sa kasabahis ni Quiboloy, mao nay itaguyod. Maghimo lang kag sag, di na itaguyod. Itayo yan. Gawin yan. Di ka mga ipasaylo sa inosente mga bata nga imong gilibog-libog, imong angin ining kakuwang nimog kaalam sa paghimo di ang libro, taka man kasuwat og libro. Nya karon imong ipamugos pagastuhon pa nimog 10 milyones ang katawhang Pilipino aron maprinta o maapod-apod ka ng imong librong pataka. Ano nga yan mo pangayo ang pasaylo? Kini uguban pang mga atraso. Karon ari na ta sa mas tarong nga statement. Ato namang gihatag higayon ang mahanok anak ng mga Duterte, maminaw ta sa statement sa Davao City Chapter sa Integrated Bar of the Philippines. Davao City Chapter sa IBP. We call for and insist upon respect for the rule of law and sobriety in its application. This applies to our law enforcement officers implementing warrants of arrest as well as to the subjects thereof and the people affected by the implementation. Sumuauhag mi pagpatigbabaw sa balaod o pagpabiling kalma. Di lang sa kapulisan, hasta sa mga sakop sa Kingdom of Jesus Christ. To be clear, law enforcers such as the elements of the Philippine National Police have the authority and duty to obey the orders of our courts. This includes the implementation of warrants issued by courts for the arrest of persons who are under a criminal indictment in court. There are, however, limits imposed by law on what can and should be done in the exercise of this duty and authority. So, balanse kayong statement sa IBP Davao City Chapter. Matod niya, ang kapulisan dunay gahom, dunay katungdanan, pagtuman sa sugo sa korte. Sama sa pagpatuman sa warrant of arrest. Pero dunay limitasyon kining ilang gahom. If the police have good basis to believe that a person to be arrested is inside a certain place, they have the right to enter the place and even to break into such place if refused admittance after announcing their authority and intention. Mato sa IBP, kanang gahom pagpatuman sa arrest warrant maglakip na sa gahom paglungkab sa usa ka lugar kundi sila pasudlon. However, after conducting a search for the person or persons to be arrested within a reasonable period of time, the police do not have the authority to occupy the premises or exclude any lawful occupant thereof from free entry and egress therefrom. So human o pagpangita, way katungod ang kapulisan sa pagpabilin o pagbabag sa mga musud o mugawas sa lugar nga ilang gisusi within a reasonable period of time. So mao nilalis karon. Unsa may reasonable period of time? Kung magpabilin diha ang kapulisan for 1 week, is that reasonable?
Kung pabilin ang kapulisan og 3 days, is that reasonable? Kung mo extend ang kapulisan og usa ka buwan, would that still be reasonable? Ang korte ra mao'y maka-determine ana. So hopefully ang mga abogadong Quiboloy mo question ini ngadto sa korte aron maklarify sa korte hangtod kanus ang kapulisan makapabilin diha sa compound. Kaya wala siya makalalis sa tingwa sa kapulisan sa kadako sa compound magpabilin mo direk taon-taon aron amo gyud matilok, amo gyud masusi ang tanang suok. Padayon ang IBP Davao City Chapter. Likewise, the use of violent force is allowed only when the police officers are themselves exposed to the danger of bodily harm in the exercise of their functions. Tanawar ng babayo, yan ang lambalabaho na polis. Naigo pang naong sa polis, doon na katungod ang polis pagpanagang. Wa man maigo. Kilamba-lamba raman. So ang kapulisan, igo nagtanaw. Kayo mo sa balaod, sigon sa IBP Cebu City Chapter, makapanalipod na sila sa ilang kaugalingon kung na sila ma-expose nila sa danger sa bodily harm sa pagtuman sa ilang trabaho. In any case, ipadayon ng IBP Davao City Chapter, the degree of the force must always be proportionate to the amount of danger. On the other hand, the occupants of such a place are also duty-bound by law to allow the police to exercise their authority. So sayop sa teritoryon, doon ay katungod ang kapulisan pagsiksik sa lugar. Attempts to stop or hinder the lawful exercise by the police of their mandate to implement a warrant of arrest may result in criminal liability for obstruction of justice or worse if any act of violence is committed. The subjects of any warrant of arrest are also duty-bound to abide by the orders of our courts and thus should surrender peacefully so that our judicial system can perform its function and the judicial process can be applied in the course of the law. So obligado sab si Apollo Quiboloy na naman siya warrant of arrest pag-surrender sa malinaon nga paagi aron masugdan ang paghusay sa iyang mga kaso. Nonetheless, any accused in any criminal case may avail of any and all of the available legal remedies to protect his or her interest and enforce his or her rights. Daghan kay balaod manalipod sa katungod di ka Apollo Quiboloy mo-surrender na siya. All of this is part of due process under the law. Ultimately, it is our courts that have the authority and obligation to ensure the proper implementation of our laws and to strike a proper balance between the duty and authority of the state through its agents and the rights of any accused under our laws and our Constitution, as well as those of innocent persons who may be caught in between. We must abide by the rule of law, because the consequence of failing to do so will be chaos in our society and violence against our citizens. Sakto kayo. Mao ni labing balanse nga pamahayag sa Davao City Integrated Bar of the Philippines. Ngadto sa kapulisan, ngadto sa mga sakop ni Apollo Quiboloy. Palihog isunod nayo nato ang pamahayag sa Commission on Human Rights. Gipahinunuman sa Commission on Human Rights ang Kingdom of Jesus Christ members sa kaimportante pagrespeto sa state forces by allowing them to do their duty and to refrain from actions that may escalate tensions or obstruct the legal process. Kining pahinumdum giluwatan sa CHR human ang mga dumadapig ni Quiboloy. Akong basahon ang statement. The CHR reminds the supporters of Pastor Quiboloy to refrain from harassing civilians who are simply performing their duties. This reminder follows reports that a special investigator from CHR Region 11 was threatened and harassed by some KOJC members. Investigador sa CHR nianha sa compound aron pagsusi wa ba makalapas ang kapulisan sa pagpatuman sa arrest warrant gihasi sa mga sakop ni Quiboloy. Pagkahibaw nga taga-Commission on Human Rights siya. Sigon sa CHR, it is also closely monitoring the situation at the KOJC compound in Davao City, reminding the PNP to exercise maximum tolerance and stressing that no violence or unnecessary force shall be used in making an arrest pursuant to the law. Sustanaw ra katano sa linya sa kapulisyan, tulisukon sila sa mga sakop ni Quiboloy. I think that is a demonstration of maximum tolerance. Puwerteng pailob sa kapulisan ni nagsigyaw-yaw ng mga sakop ni Apollo Quiboloy.
The Commission on Human Rights reminds the Philippine National Police to exercise maximum tolerance and to ensure the safety of everyone, especially the children. The CHR stresses that no violence or unnecessary force shall be used in making an arrest in accordance with the law. Nipuno ang CHR. CHR also emphasizes that the rule of law must prevail to ensure that everyone's rights are upheld and protected, while calling for all parties involved to remain calm and cooperate fully with the legal proceedings in the interest of justice and peace. Ito yung pamahayag sa Commission on Human Rights. So musulti na nimo kung saan matangas mga sakop si Apollo Quiboloy, hastan taga Commission on Human Rights ila mang hasiun. Usa sa mga inila kay nga dean sa College of Law dito sa siyudad sa Davao, nitingog sa mahitungod ini maong kontrobersiya. Nabasa ni nako sa Minda News, kining organisasyon sa news organization ng base sa Mindanao. Si Dean Antonio Arellano sa University of Mindanao College of Law nagkanayon. The key to the door of due process or the rights to be heard by a court of law is in Pastor Apollo Quiboloy's own hands. Naas mga kamot ni Apollo Quiboloy ang iyawi aron maablihan ang pultahan sa due process ug aron kasugdan na pagpaminaw ang iyang palalipod sa iyang kaugalingon. Matud ni Dean Antonio Arellano, the constitutional right of Pastor Quiboloy to due process of law will have no operational meaning unless the pastor is tried in a court of law. Di siya ka-exercise siyang katungod pagpalipod siyang kaugalingon hangtod dili siya mahusay ang iyang mga kaso. Pero di sad mahusay ang mga kaso kung dili makatake og jurisdiction ang korte over his person. Makatake lang jurisdiction ang korte over his person kung musurrender siya o kung madakpan siya. Judicial proceedings cannot commence until the court acquires jurisdiction over his person through the service of the warrant of arrest. Matod ni Dean Arellano. In sum, the key to the door of due process or the right to be heard by a court of law is in his own hands. In other words, matod ni Dean Arellano, si pastor lamang po ang makakabukas ng pinto ng hustisya. Nasa kamay ni pastor ang susi ng pinto. Haskang saktuha pagkaistoryahan. So sige silang auhag nga tahuron ang katungod ni Quiboloy. Ang mga Duterte ni auhag tarungon ang katungod ni Quiboloy. Ingos din Arellano, masugda na to pagtahod ang katungod ni Quiboloy kung musurrender na siya. Aron kasugda ng husay sa mga kaso, batok niya. And finally, ang mga sakop ni Quiboloy nangita na sa mga human rights advocates. Sige silang syagit sa kining ilang pag-atubang sa kapulisan, ilputista diya sa ilang compound. Hain naman ang mga human rights advocates. Saba kay sila batok ni Duterte sa una, saba kay sila batok sa pangabuso sa una. Karon kami giabusuhan sa kapulisan. Hain naman sila. Nganong wa man sila kapalalipod, nganong wa man sila katabang namo. Nitubag ang mga human rights groups dito sa Davao. Usas nitubag si Dr. Jean Lindo, ang pangu sa Gabriela, Southern Mindanao. Matun ni Dr. Jean Lindo, tubangan ni pasangil sa mga sakop ni Quiboloy nga mga human rights advocates sa Mindanao, wa mutabang nila. Now let's try to use human rights lens. Ato ning tan-awon sa viewpoint na mo mga human rights advocates. The pastor has violated women and IP communities. Kinis Pastor Quiboloy ni abuso ni kababayan ug sa mga lumad sa Mindanao. He is powerful. He can defend himself. In human rights, you defend the powerless. So kami mga human rights advocates, ang among palalipdan ang way mahimo pagpalipod sa ilang kaugalingon. The voiceless, way mga tingog, si Quiboloy na TV network, the excluded, the deprived, the poor, the oppressed, the exploited, the dispossessed, and those who suffer from the system. So mga biktima, dili ang mga abusado, mo'y among panalipdan. Nga nung ilang maming pugson, pagparalipon ni Apollo Quiboloy, mao man hindi daog-daog. Sa kabamay na ano mga lumad, diris Davao, o sa babahin sa Mindanao. Daghan kay land grabbing cases ni Quiboloy, ha? Pero tungod sa proteksyon sa mga Duterte, wag yun makaugpo. Kadto intong nangangkon ng mga tag-iya ng yuta, ngaya karong gitukuran sa iyang mga palasyo diya sa Davao.
So ni sulti ang mga human rights groups dito sa Davao, it is out of context to blame the absence of ordinary citizens who defend the rights of the powerless. Why look for us? Nganong kami may inyong basulon? There are government agencies that are in the best position to help. Namo kompleto mo sa mga abogado. Dangup mo sa mga institusyon sa gobyerno nga makatabang ninyo. The allied political parties can help. Aliado ninyo mga Duterte, patabang mo dito. With all the logistics they have, they can help. But to blame us, human rights defenders, for not being present, and please don't spread narratives about the civil society organizations and rights defenders aligning themselves with President Ferdinand Marcos Jr. Ayaw mi pasangili nga aliado ming Marcos because we suffered the biggest casualties and the worst casualties throughout the decades from the various regimes, from the dictatorship of Marcos Sr. to the corrupt administration of Marcos Jr. This narrative of aligning with the authoritarian people is completely false and boring as well. Kanindot sa sulti sa mga human rights groups. Giduol mo investigador sa Commission on Human Rights ganina, inyong giaway. Karon nangita mo sa mga human rights groups. Pagkatig pa karon ingnon sa ini mga sakop ni Apollo Quiboloy. Pero dili ta hingpit makabasol ining mga sakop ni Apollo Quiboloy, gi-brainwash in taon ni sila, gi-misled sa ni sila, biktima sa in taon ni sila sa pagpangabuso ni Apollo Quiboloy. Hinaot mahatagan ng kinutuban ang pag-abuso nila, ang pagpahimus nila kung madakpan na o finally mataral las korte, matpugos na pagpanubag sa bangis nga mga krimen nga gipasangil batok niya si Apollo Quiboloy. Bisan pa sa iyang mga defenders, bisan pa ni gamhana mga politiko nga didupa, ni gamit sila mga influensya pag tabo niya. Nagkasalamat sa iyong pagkikuban namo karong gabi una. Tuguti akong i-acknowledge niabot ta og 830 ang ato mga live viewers karong gabi una. Akong i-acknowledge ang ato mga live viewers. Kung akong basahon na pipila sa inyong mga opinion. Labing una naka-comment karong hapuna mao si Los Biminda Gabutan, Wilson Herrera sa Guba, Cebu City, Rene Dimisilio, si Engineer Catalino Lucero Davis sa Quezon City, si FBC Veloso, si Manuel Tero Jr., si Ma'am Ellen Calog sa Liluan, Amihan ng Subo, si Carmel Elaine na ani sa Zurich, si Fe Nagak, si Nem Saceda na sa Singapore, si Sam Dapin sa Bugo City, Jojo Alcalen sa Lapu-Lapu City, Eduardo Monares, si Melz Castro, si Rebecca Monares, Virgilia Baguhin sa Talisay City, Beth Abrigana, Roy Magsambol, Eni Sanchez sa Dumlog, Talisay City. Nauli na ni gikan sa Cebu Beach Club. Karon lang yun ni undang ang uwan sa Dumlog. Ace Garong, kasuhan og obstruction of justice kanang mubabag ng mga sakop ni Quiboloy. Beb Alquisola, Ferdinand Sugatan Sr., nag-uwan ilang pasigarbo. Giuwan ko na ang pasigarbo sa Subo. Luoy ang mga nanayaw. Hope dili mga teachers and students ang mga contingent members. Mo absent nag at least 3 days. Si Lina Amit, si Aquilino Ducao Jr. sa Hipodromo Cebu City, Dolores Pepino sa Chonghua Hospital. Get well soon diya sa inyong pasyente Dolores. Si Almira Hinares, ika-13 nga ni-like karong Kilumkilom. Si Rico E. Chavez, unsay balita karon sa Davao, nakita na ba ang anak sa Ginoo nga manyakis? Wa pa ko'y notisya nga nadakpan ni si Apollo Quiboloy. Si Lynn Agustin, kanus-ag gikan ang madakpan si Quiboloy. Si Tony Bells Fernandez sa Neville Hill sa Lahug. Si Mirna Ibo, putla na tubig ug suga aron mogawas kuno na si Quiboloy. Si Elmer Histopa, nagdag-om diri sa poblasyon Pardo. Nagready na sa ilang flight sa Texas ugma. Uy, nahuman na rin bakasyon ni Elmer Estopa din sa Subo. Mubalik na sila sa Texas sa Estados Unidos ugma. Nakita di aming John Berungan. Salamat kaayo nimo Elmer Estopa. Kami ng John Ber magsabot ang imong gasa intaw nga mga t-shirts. Daghang sa imong sinugatan. Si Rinaldo Siguerra sa Pook Talisay, Jerome Garcia, Ricardo Solon, Cesar Lagarnia na sa Agos, Lapu-Lapu City, Helen Igot Kimod, Danny Gonzaga, Flaviano Mocoy, Rasco Sami, Nilda Golchano, Napoleon Bonaparte. I-surrender na ninyong pastor para mahunong na ang drama diha. Si Dindo na Elga,
Pasmo ng bitok anang Quiboloy. Sige Pangilinan, Norma Romarate sa Lahug sa Cebu City, si Iwina Aguilo. Maayo gyud madakpan si Quiboloy aron maangguhan niya ang iyang mga binuhatang batok sa balaod. Mato ni Napoleon Bonaparte ug tinuod ang pastor nga si Quiboloy voluntaryo na siya mo surrender. Si Jesus bitaw wa man motago, giatubang niya ang mga nidakop niya. Si Consolacion Arellano na sa Seattle sa Washington, nauli na gikan sa ilang biyahe sa California sa niagi nga mga adlaw. Kadita na reset ang atong comment box kay doon ni sud nga bag-o nga mga comments. Akong isubay asa tong katapusan atong gibasa kay ganina aron nga ato na lang masumpay ang mga pag-acknowledge nako sa atong mga live viewers karong gabi una. Si Tyrone Abellanosa Talam, si Susan Gonzaga, si Roger Hakalan. Naara na diha si Apollo Quiboloy, di lang gyud biyaan sa kapolisan. Dunay daghan sigurong secret passages diha sa compound. Si Brian Gomez, he can run but he cannot hide. Gikan ni sa Calatrava sa Negros Occidental. Si Lucel, si Nida Remedios na sa Norway. Si Josefina Vicente, nagduda siya wa na gid si Quiboloy kuno diya sa compound. Si Yets Lumahan, mato ni Nem sa SEDA, kung wa sila gitago di sila mag-ingon ana. Si Evelyn Abella, kinsa man babae na sige gitulisok sakop ng Quiboloy, pati isuga na yung mga sakop. Murag feeling how jugay na sila. May gani ang mga pulis di gyud matandog ba, dili gyud maitok sa ilang pagpanulisok. Si Alan Herosa, hain ka na niluklok ang anak sa Ginoo. Si Dan Rodriguez, sudlon ko na ang mga tunnel diya sa ilawom sa compound. Adelaida Balugbog sa Balamban, kasad pang Subo. Si Archie Kabungkal, kaila gid ko anang ubang miyembro sa KOJC, kay silingan ako na sa barangay Tigato o sa Dumlog sa Davao City. Si Ian Christopher Marilla, Emilia Migalien, nana sa underground kuno karon nagtago si Quiboloy. Si Boots Brillantes, wa mo gamit og K9 ang PNP, wa mo katang mga ero no nga gigamit diha. Daghan mo mga tao. Si John, mas may magbutang og bato si Quiboloy siyang liog unya muikid ngadto sa dagat. Matud ni Aram Hines, bastos na kay ning panatikong mga members sa KOGC hasta abogado ni Quiboloy. Kini si Quiboloy ug iyang members dapat mutuman sa Biblia. Ilang tumanon ang nasuwat sa Biblia. Si Sylvia Villegas, wanon among kagabion diri sa sugod sa amihanang Subo. Si Naida Pino Rosales sa Kabadbaran. Naminaw na to. Si Boy Lanete, si June Gonzales, si Serafino Lumuntad. Si Emilia Migalien, ika 549 siya nga nakatanaw karong gabi una. Si Alfie Mediavilla, complete sila si Quiboloy na sa tunnel. Si Ferdinand Sugatan Sr., ang cellphone ni Quiboloy basin matap na nila. Si Leonardo Casas na ay tendency nga iyang ipang-hostage kung ang mga sakop ni Quiboloy. Hinaot dili. Si Elmer Estopa, si Roger Cogonon, angay paggawason ang mga tao aron kuno makabuylo pangita ang kapolisan. Si Sam Dapin, praying for Quiboloy to surrender. Si Joshua Baclayon Sr. sa siyudad sa Danau. Si Ma'am Josephine Angkaha, si Ma'am Joy ni sa Abiliana National School. Si Mildred Pineda, mato ni Sylvia Villegas, ika-82 siya nga nilike karong gabi una. Si Ronnie Tomakin, ang lungsod na hibaw maoy nakahatag og kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mabasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan.
Si Noel Dorosan angay mo surrender na si Quiboloy. Si Corazon Comeros nagtanaw sab nato. Si Yola Benda ika-119 nga ni-like sa atong episode karong gabi una. Matud ni Nilda Golciano, dili gyud katuohan gikan sa dako kay human rights violator, kay hypocrite gyud kayo si Duterte. God knows what you did to this country and its people. Si Danny Go giango-ango na Duterte. Si Joseph Alvar niingon murag kulto na gina ang Kingdom of Jesus Christ. Mato ni Kalin, never to Duterte again. Mato ni Ronaldo Albonte, mga deboto na sila ni Quiboloy. Si Josefina Laurente nasa Kiyot sa Cebu City. Si Mayet Quezon sa Liluan, amihanang Subo. Si Joseph Alvar, no more Duterte, no more. Si Kalin niingon, ICC is coming as soon as possible. Mato ni Emilia Miguelian, ICC pasok. Si Felipe Miñosa uwanon dito sa ila sa Talamban sa Cebu City. Si Danny Go niliwat na sa iyang amahan, si VP Sara. Mato ni Kalin, Sara Duterte is the worst VP in Philippine history. Mato ni Freddy Cruz, where is the harassment? Much better to advise your pastor to face the case. Ayaw gamita ang mga tao. Mato ni Yola Benda, bulayog ng mga abogado para lang yun makaparalipod ni Quiboloy. Mato ni Emilia Miguelian, gilamoy na lang yun ang tinuod. Si Vicky, nagtanaw nato gikan sa Australia. Si Renante Pasco, nagtanaw sa nato. Si Barbara Miguel, ipapriso sa niya si Quiboloy. Mato ni Noel Bacalia, this exercise serves two purposes. First, to arrest Quiboloy, and second, dry run and simulation to enforce the ICC arrest warrant versus Duterte, Bato, and others. Si Roy Magsambol, malipayon ang katawhan sa away sa mga Duterte o sa mga Marcos. Salamat sa milagro sa Ginoo. Matod ni Director Oscar Tabata, atong retired pag-asa Vice Director, wa gid kabugni ang uwan karong hapon. Salamat sa forecast Director Tabada, nakaandam gid ang atong katawhan. Si Jaime D, ika-173 nga ni-like sa atong episode karong gabi una. Si Nilda Golciano niingon, ayaw mo pailad sa mga Duterte o mga Marcos. Think of your family's future and the next generations. Si Sam Dapi nagpasalamat sa Ginoo sa mga pulis, gamhi sila makita na ginila unta si Quiboloy. Si Marivic D, ika-186 nga ni-like sa itong episode karong gabi una. Si Noel Mujica, nagtanong nato diya sa Minglanilla sa Habagatang Subo. Si Pedrita Catelo, nagtanong nato diri sa Konsolasyon. Mato ni Erlinda Alsola, nagtanaw siya sa Tagaytay sa Vito sa Minglanilla. Si Mario Saraga, ni pahibaw nato kusuging uwan ganang hapon diha sa Metro Bank Village Habitat, Barangay Palampas, San Carlos City sa Negros Occidental.
Si Renato Varquez, karon pa kuno siya nakapaminaw sa atong programa. Salamat Renato nga nakatsamba ka sa atong programa. Si Garizalde Constantino, yes, surrender na si Quiboloy. Si Anito Caniedo, ang hari sa Reflex din sa Subo, nagtanaw sab nato. Ayaw na ninyong tagda ang mga trolls kay musamot na sila og kuan. Dako na ilang sweldo kung inyo na silang i-engage. Ayaw sila tagda, i-ignore lang palihog. Si Virgilio Fernandez, si Sandra Sanchez nagtanaw sab nato karong gabi una. Si Jovi Abala nagtanaw sab. Si Roy nagtanaw sab nato. Si Jovi Abala sa nakakita sa video kaganina, congratulations sa tolerance, maximum tolerance kuno sa kapulisan. Salute para sa ato mga polis. So, believe ko sa mga polis. Wa gyud mo sukol sa mga sakop ni Apollo Quiboloy. Mato ni Jovi Abala, kung doon na pa'y konsensya si Quiboloy, mo surrender na lang na siya. Mato ni Erlinda Alsola, tanang apil sa kahiwian sa gobyerno, madakpan si Alice Go, Bato de la Rosa, Quiboloy o si Duterte, maapil ba? Unta, madakpan silang tanan. Si Evelyn Ambrad, salamat sa paghatag o kasayuran sa mga pangitabo sa atong pinangga nga nasod. Salamat sa nimo Evelyn na makatsamba sa kausahig paminaw sa atong programa. Si Erlinda Alsola, si Senator Laila de Lima nadakpan dayon nganong sila hangtod karon wa man madakpi. Di si de Lima wa gyud to mo tago. Kini sila mga talawan ni mga isog iksiltihan pero dakpuno na mga waarasan ni sila. Mato ni Dave Asenas, kanang mga followers ni Quiboloy makiglunod patay gid na to defend their master. Kay libre man sila puyo diha sa sud. Unya na pa sila bay, pagkaon og trabaho, bahalag way sweldo kay mangita man sila ang kwarta. Si Julita Umpad nagtanaw sab nato karong gabi una. Si Naning Bonita diya sa Maasin City sa Southern Leyte. Mato ni Aram Hines, tingalig tungod sa sigamit ko ng fentanyl. Wala na magkadimaon ni sultihan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Si Jerry Paraiso, nagtanaw sab nato. Si King Lasala, na sa Valencia, sa Bukidnon. Uy, silingan na no, kay taga Maramag, Bukidnon man ko. Si Antonio Sanchez, nagtanaw sab nato diri sa siyudad sa Mandaue. Si Danny Canales, nagtanaw nato di sa Kansuhong sa siyudad sa Talisay. Ika-270 siya na nilike sa atong episode karong gabi una. Salamat nimo Sir Danny. Si Rebecca Munares, nagtanaw sab nato. Ikinita ng mga trolls nasud na sa comment box ang ilang mga komentaryo.
Mato ni Danilo Molina, may kay mosulti si Duterte sa mga sayop sa panahon niya wa gyud human rights sa iyang panggobyerno. Karon sila na yung naapiki, may na kay musubay sa mga balaod. Nastak, naigo stari ang mga Duterte. Si John Rin Nino Santiago, let's pray that this won't turn violent nor a repeat of the Waco, Texas siege back in the 1990s. Mato ni Dr. Mila Tabada, sobra na gyud kaklaro unsay agenda ining mga Duterte. Si Agapito Oraca, pamalandong kuno nituo nila sa mga nituo nilang Quiboloy ni Duterte og ni Alice Go, palamdag mo kay taas aron magihan mo og sakto. Si Vicente Herrera, nagtanaw nato karong gabi una. Si Leo Polido, nagtanaw sab nato. Si Maria Luisa Saranza, nagtanaw sab. Si Jovi Abala, nihatag nato og 6 euro ba ni Jovi? 6 euros ang iyang gihatag nato. Nagkasalamat nimo Jovi Abala sa imong tabang aron makalahutay ang ato mga programa. Si Melz Castro, nagtanaw sab nato. Si Felipe Menyosa, si Silvia Villegas, si Bong Paredes, mo shout out ni Baras Rizal, si Dian Filomena Balansag, nagtanaw sab nato karong gabi una. Nagkasalamat sa inyong pakiguban namo karong gabi una, live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakiguban. Mabuhi ang kamatuoran.